Mana, tara, galinnya na. Si Andro, apa si Andro? Parece na tayo may love dia, naon sa sulod na. Saan? Pagko pagaling ka ulit, di na ka mo pare sa sawag sayaw. Dali na. Basig basumbagan naman ni itlog nga Andro ron. Sa may pagsumbang ay pay-pay no? Knock-out na. Unlimited panaran sa Manayaway. Kaya wala man katangaw na mamirahay. Unlimited. Unlimited pa na sa Manayaway. Kaya ang mamirahay, wala pa ka matap. Hoy, Kok! Kulang na sayaw yung mga Kok. Para mga magsunod. Kulang aton ng sir.